Iga nga Cebu eh. Summer naman pa doon. Ngunang puting inita. Lami magayad tog lugar na kanang bugnaw, kanang gisno-sno ba? Tugos ka tugnaw ba? Hih! Ato ka tag lugar na kanang kuan. Welcome to Tokyo, Japan! Nabi Japan karon, no? Puting bugnawa, wa? Amo to, maklaro ba ninyo? Ang temperature na karon diri sa may Narita International Airport kay 1 o 1 degree Celsius. So nami karon diri sa may number 17. Pero by the way, mo na mga tire karon. Ang akong gisuot kay tulo ni kabuk na koy t-shirt, na jacket nya. Kani baga-baga pod nga pang winter nya. Imo hakat? Pila ka ba kay magsuot? 1, 2, upat ka ba kay gisuot? Tuha ka Mo na mong lower? Tuha. Oh, nagpants mi ya, medyas nako, duha ka buok. Imo ha? Sarami dyan. Sara. Oh. Mo na to attire na anak niya na to kay. Dili na to maliiton ang kabugnaw sa Japan kay ano, tulo ko katuig dire. Ikaw pila ka katuig? Ha? Wala. 1 year. 1 year ka. 1 year siya dire, ako tulo katuig. Paliton mi ani oh. Di mo ni naka-gloves sa tadaan. Ug siya po naka-gloves pero wala niya gisuot. Wala akong gisuot kay di mo ang cellphone. Pero naa pa siya kaning para siyang ear. Oh. Ear muffs something. Actually na ako'y winter jacket sa una. Katong trabaho po ko diri Japan ug siya pod. Ang ako mang gibilin sa moang kumpanya. Gihatag nako sa uban, uban gibaligya. Ang uban sa gipanglabay kay wa man ta magdahom makabalik ang nganlan og Paul diri Japan, di ba? Kay kaniadto tambay ra man ta Cebu. Karon abot ta matag tambay diri Japan. Mo na tong view. Japan ya. Basig mingon mo mamutbot ko ba? Green screen. Basig mingon mo green screen ra man na Paul. Adik ra man na, atik ra man na. Imo ra man gi-edit. Tinuod ni pero nata karon diri sa may bus stop no kana. Asan ka ba ingon? Wa ko kasabot ana basta kay ang giingon daw 9:30 daw maabot. Karon pag-abot na mo diri sa immigration, nahurot ako ni Hunggo kay upat ka tuig ba ko wala ka nag Japan. Pag adto na ko immigration ingon ko kun bawa ana ri siya. Nandi ni Hinggo di kiro. Kupatay. Mao ta ko giingnan nga nakatrabaho ko dire tulo ka tuig siya 1 year. Nya gikan ato ni Hunggo na tanan. Dili kay ko kasabot. Diya ganit naglibog siya unsig sulti niya ay. May gani kay nako yung makuha nga mga words ba. Nga mga ni Hunggo kay na pamatay mga ginagmay nga kanang mga wa diri wa didto nga ni Hunggo nga timan-an. Nga na man na. Basta maning kamot na ba may numduman pamantanan. Palit na tag-hitpak po oy. Oh, palit tagitpak mo sa niya mga tire karon no. So bugnaw siya pero tungod ko ni adrenaline na to no. Adrenaline murag dili kay na mo ma-feel ko ang kay kabugnaw pero tugnaw. Sana di ko puras roll. Ang time karon kay 9:05. So- ay ko ina 25 minutes na tabi ay. Oh, happy 25 minutes. Ano lang ta magatang din. Oy. Di kay maabot man daw before 9:30, maabot na. Yana man to. Kay Ha? ini-explain sa kur kanang Haponisa, makasabot naman tagamay. Di itor ta mo diri sa Narita International Airport. Oh. Ay. Kita magdahom nga makabalik taon ta diri oy. Ha? Year 2020, 2019, 2021, nang-apply ta pa doon diri Japan. Pero wa kita madawat. Gingnan lang ay update ko no ana na mo na nya. Mo to ako na lagi pasagdan. Mo ko murag di kini para ako. Mo nagingon kung sa gusto ba nimo paningkamot nga makuha nimo usa ka butang kung dili gid ihatag sa Ginoo, dili gina niya ihatag. Dili gina niya ihatag, dili gina para imo. Mao dito. Nakaibawon ako sa tubag. Ha, gre, suhay. Nakaibawon ako sa tubag nganong di ko niya pabalikon diri. Kay iya ring ganahan. Mobalik ko diring tambay. Hala no. Welcome to Japan. Diri na lang kutob kay ugma. Daghang kita gatuan. Dugay mi diri mga 1 week kapin mi diri magtambay-tambay. Ingana atong trabaho diri. Dili ta OFW ha. Thank you for watching. Tugdi tugpuyugay sila suroy. Kuyog-yogi kunyong soroy, itor ta mo diri. Sa mga wala pa ka rin Japan, itor ta mo diri. Sa mga nakarin na, puyo lang mo diha, tanaw lang mo ha. Thank you for watching. Hi. Kinupuhi. Ha.